Hello everyone, good morning. So today is September 24, 2024. Yay! So today is Tuesday. So actually guys, alas 7 na dyan ka, pinapit na mag-media ka ng laba ko guys. Then man, ipapamahaw pa dyan ko ni mama. So kanang dali-dali dyan ko guys. So mao to guys, awa guys, okay sam nang galiho ka. Chuki as always. Sige, dyan na siyang kuyog-kuyog na kaning abata ba. So, dulog na ta guys. Duty na pod si Ox. So actually guys, nag-chat na ako ang mga usa ka konsehal nga kanang papilong ko games kay Heritage Week man ron. So na mga games dito sa amo ang munisipyo. So ingon niya nako ang gipangutana kung unsa kay dula ay siya sundong daw. Unsay sundong? Kabalo so nang gipangutana nako siya unsa nang sundong. Wa pod siya kay baw. So mao to. At abangan lang natong unsa nang sundong. Among sundong kay kanang gadalag sundong kay manguhag kahoy. Ito joke. So kahayag sa adlaw. Chuki as always. Baby. Chuki. Hello baby. Bagong ligo pero bulingot na kayo ay ang loyo. Si ata ni mo chuk ay. Si ata din ang abata ay. Bibing. Chuki. Ingat kita nawon ang mga kakahuyan guys. Oh. How beautiful the kakahuyan na dagang kayo. Nice kayong weather. Ang kakahuyan. Dalakit. Bahalag lugbak-lugbak ng iyang mga kalawasan. Basta buhi lang. Maning dalakit guys. So naog ta sa sapa. Nga makadungog ka sa mga huni sa mga ibon guys. Feel dyan na to sa tunga-tunga at sa kabukiran. Ganahan ko inaani nga pagpuyo guys. Simple nga kinabuhi. Peaceful anak. Hello guys, na ako sa office. Today is Tuesday, so it's starting na po kayod guys. Malang akong pamahal. So, jogon sa pag-duty. Time check is now already 7:49. Mang-reviews ako. Hi guys. So, time check is now almost 4 na guys. So, actually guys, ako nasa diri usa sa amo ang barangay guys. Kay akong kauban, ang ubang mga barangay staff kay tuas sa amo ang lungsod kay naay mga games nga ilahang giapilan guys sa amo ang usa ka semana nga heritage ba. Heritage Week na siya guys. So naara ko diri sa barangay. So nagtiwas lang ko sa angay kong mga tinawasonon ng mga buhat diri guys. So mao to guys. Naasa diri ang mga tuspa, mga boatmans kay nag-meeting pud sila diri sa amo ang barangay. So, mao kong update today guys. Sapit kami mo pauli. Amping mo. Hello guys, it's already 4 o'clock in the afternoon. So, mauli na ko guys. Natumba na sad ang 2 days. Thank you Lord God. So, mao to. Nagipatan na ako mga angay palatyon dere. Para muli na ko guys. Paabot ako sa kong bana kay kuhaon man mini ng lina. And that's all for today. Thank you guys for watching.